istorya nimo nga kuan para ang uban pod makadaog. Para sa ako, follow lang din sa imo. Basta subscribe, anak lang. Kuan jud ka perminti kung sa makatikaran nimo na para madaog. Okay. Grabe si auntie oh. Oo. First time ko nag-deliver og bugas, nagatod bugas nga na ay kuan libre nga snack. No. Auntie palibre kog snack. Saging o kuan. Mountain Dew. Bastang busugang resulta ni. Nagoy panagsara. Naata diri karon sa Baliyok. Oo, diri sa kuan sa Turil. Kay ang ato ang rice winner si Ma'am Chichi Sabatin Akman taga diri. So deliver na to ang iyahang bugas at the same time reunion na mo kay dili man nilain ang kuan winner, dili man lahi sa kuha. Sarap po ni na ako kaigagaw. So diri sa Davao. So deliver tag bugas niya. At the same time reunion me sa akong igagaw nga Sabatin pod. Diri lahang balay diri sa kuan sa Baliyok Turil. So tawagan ako siya. Nakaabot niyo ko diri. Sige, sulod ta. Istorya ko na to. Go! Oh, mau nih si Ma'am Cici. Si Ma'am Cici. Si Ma'am Cici. So, ako igagaw nga ato ang rice winner di sa Rapol. So, kuan taga Baliyok man, taga gihato na to diri ang bugas. So, at the same time na meet na ako si kuan ante. Nga ako ra pong kuan mga iyaan nga gikan sa Surigao. So ang paghatod og bugas mura pog reunion ako. So nami silang balay diri ni Ma'am Chichi Akman. Oh. Para sa ako, follow lang din sa imo. Basta subscribe, anak lang. Kuan jud ka perminti kung sa makatikaran nimo na para madaog. Okay. Sige, ta, sod kita. Sige. Yagbaraw pa sanay ko sa vlog ko taraw. So mao ni hangguan daw ng bugas kani. Oo, 25 kilos nga kuha ko rice. Nakaabot ra jud ko dire. Mainit kita. Sus, andamanay mo taraw yung pag-abot ko. Oo, okay. Ako sa lingaw namin nga. Yeah, kapalo may istorya ka mayo. Kasabot na ko. Ay, hindi mo magdugay ni. Magdugay. So, giandaman ko ni Auntie Ogwan. Piniritong saging, turon. Oo, favorito na ko ni. Salamat ay sinite. Okay, sige. So, while kuhan sa istorya sa amin dire. Para po kuan mi ni Auntie magkahimamat sa mua inistoryahan magkahimamat. Di mati. So, nalipay ko kay the same time. Kuan taga gamot. Gamot na ing kanak ina. Sino si? Si kuan lubo. Taga gamot ing ina na po lubo ang apelyido. Ano ba? Oo. Anak nimo nagaw. Oh, gani kini mo uran. Kaya man anak nimo. Tulo ka. Tulo. Edad mo? Ha? Edad mo? 30 na po. 30? So magkuya na ko sa imo. Magkuya ka sa kuha. Magkuya ka sa kuha. Nagkahimamat mi kani ako igagaw. Di nakabalo mo istorya og kuha no. Di nakabalo mo istorya og Surigao kay dugay na kayo daw. Kami lang nagkahimamat ni Auntie kay kuan. Oo. Mangamoy baya mo. Si mama kay mo dinhi ko. Wala nagpundo ni sa kuan kinayan, naglaag ni. Mao na di ka mayo, di ka balo mo istorya pero kasabot daw siya. Kami ni Auntie magkasinabot mi. Grabe si Auntie oh. Oo. First time ko nag-deliver og bugas, nagatod bugas nga na ay kuan libre nga snack. No. Auntie palibre kog snack. Saging o kuan. Mountain Dew. Bastang busugang resulta ni. Nagoy panagsara. Na sila negosyo nga kuan, na sila negosyo nga bulad. Sila Auntie, mama ni Chichi. Oh.
Oh, gusto niyo mo order og kuan bulad, dai bulad diri ha atong kontakon ng si Chichi. I-promote na nako ilang bulad, ha? Okay. Sa kilo. Oh, supportite. Sige. Anak ko anyo din ta Sige. kuya. So, mo nilang daog ang bugas, oh. Oo. Naanlipay sila at least di na sila kapay tog bugas. Mga pila ka adlaw. Ate sa kuan ning sudan. Kumplito na kay naman sila bulad, oh. Nay bugas tapos na bulad. Nay bulad. So perfect na. Pwede na di pahulay na sila palit og kuan konsumo. Wow, man. Nay bulad nila anti, oh. Okay, ha. Sige, Nadisi, salamat. Oh, sige. Gaw. Tay. Unsay ikasulti mo gaw nga kuan para makadawog. Salamat ay gayod. Grabe ka salamat. Oh, salamat ay gayud ha. Kuha na siya. Kamayo na siya nga term. Oh, sige kay parehas man mi Surigao noon. So sige gaw adto na ko.